Mag-aampo ta. Among maluluyong Amahang Dios nga nahigugma kanamo, kami nga naglakaw sa sala, mitalikod sa Dios, naghatag sa among mga kasing-kasing ug mga hunahuna sa walay pulos nga mabutang sa kalibutan, gipakitaan sa kaluoy sa Dios. Sa dihang wala pa kami makaila sa Dios, ang Ginoong Hesus namatay sa krus puli kanamo, mikuha sa tunglo ug paghukom nga angay kanamo. Pinaagi sa bililhong dugo nga iyang giula, iyang gipasaylo ang among mga sala hangtod sa kahangturan nga wala kami nahimo. Ginoo, nagpasalamat kami kanimo sa pagtugot kanamo nga masabtan ang imong gugma ug grasya. Ug sa pagluwas kanamo pinaagi niini nga grasya. Niining panahona, kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, nagtigom sa atubangan sa Ginoo aron sa pagdayig sa iyang dakong grasya ug gugma, sa pagtuon sa iyang pulong ug sa pagpakigambit sa balaang panagtigom uban sa Ginoo. Tungod niini kami nagpasalamat kanimo. Kami nagtuo nga ang Ginoo nag-uban kanamo bisan niining panahona. Tan-awa ang matag usa kanamo ug kupti kami pag-ayo sa imong maluluyong mga kamot Ginoo nga nasayod sa among mga kahuyang. Liguna kami sa imong maluluyong mga kamot ug giyahi kami sa imong gugma, pulong ug gahom sa Espiritu Santo. Aron ang among kinabuhi niining kalibutana dili makawang ug kami makalakaw ingong mga anak sa Dios nga walay kaulaw. Kini nga kalibutan nahimong mas gubot ug puno sa sala matag adlaw. Kung wala ang tabang sa Dios, dili kami makakinabuhi nga masinugtanon. Among gitugyan ang among kaugalingon sa gamhanang kamot sa Ginoo. Ginoo, dawata ang among mga kahuyang ug giyahi ug tabangi kami hangtod sa adlaw nga kami mobarog atubangan sa Ginoo. Bantayi ang among mga lakang isip mga anak sa Dios ug tultuli kami sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton ug himaya sa Dios hangtod sa adlaw nga kami mobarog atubangan sa Ginoo. Kami kinasingkasing nga nag-ampo nga imo kaming huptan aron dili kami mapandol sa pagsunod sa Ginoo. Hinaot nga ang Ginoo mag-uban sa tanang mga iglesia sa among nasod ug sa daghang mga iglesia sa tibuok kalibutan ug sa tanang mga kaigsuonan nga nagpadayon sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo sa lisod nga mga sitwasyon. Hinaot nga tabangan sila sa Ginoo, pinaagi sa pulong, gugma ug gahom sa balang espiritu aron sa katapusang mga adlaw matuman namo ang dakong buluhaton sa Dios aron daghang kalag ang maluwas. Ginoo nga naghatag kanamo sa pulong nga among gikinahanglan sumala sa panahon ug nagtudlo kanamo sa dalan nga angay namong laktan. Bisan niining panahona ipadayag kanamo ang imong pulong ug ang imong balaang kabubuton nga gusto nimong ipahibalo kanamo. Kami tabangi dili lamang sa pagpaminaw ug pagtuon sa imong pulong, kundi sa pagtipig ug paggamit niini sa among mga kasing-kasing ug kinabuhi aron among mabuhat ang imong kabubuton ug mahimaya ang Dios. Nagsalig kami sa balang espiritu niining panahona ug nag-ampo sa ngalan sa among Ginoong Hesus. Amen. Atong ablihan ng Biblia, Matthew chapter 6, Matthew chapter 6, Matthew chapter 6, Matthew chapter 6 verse 9 to 13. Atong dunganon sa pagbasa. Busa manag-ampo kamo sa ingon niini, amahan namo nga anaa ka sa langit, pagabalaanon ang imong ngalan, umanhi ang imong gingharian. Pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. Ug pasayloon mo kami sa among mga utang, sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Ug dili mo kami pagadadon sa panulay, kundili luwason mo kami sa kadautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya sa mga katuigan nga tanan. Amen.
Nagpadayon kita sa pagtuon ug pagpamalandong sa pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo sa Matthew chapter 6. Kini nga pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo kanato nga dili angay nga balikon ang matagpulong kundili nagtudlo kini og ehemplo alang sa labing importante ug modelo nga unod nga kinahanglang ilakip sa atong mga pag-ampo. Mahimo nato kining basahon sa balay ug karon mahimo nimong sag-ulohon kini bisan dili ablihan ang Biblia. Sakto ba? Mahimo nimong iampo kini sa samang paagi. Sakto ba? Mahimo kang mag-ampo nga nakasentro niini nga pag-ampo. Usa sa mga pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanato human kita maluwas mao nga makaampo na kita sa Dios. Usa ka talagsaon nga pribilehiyo nga kita nga huyang ug nagpuyo niining kalibutana makatawag sa atong amahan sa magbubuhat nga siya nga naglalang ug nagdumala sa universo. Ang Dios nag-ingon nga siya naminaw sa atong mga pag-ampo. Kung kita mag-ampo sa sakto, ang Dios maminaw sa atong mga pag-ampo. Dili ba kini talagsaon? Kung kita adunay direkta nga tawag sa telepono sa presidente sa usa ka nasod, kini usa ka talagsaon nga pribilehiyo. Bisan ang presidente sa Amerika o bisan kinsa nga tinuod nga talagsaon nga presidente sa bisan unsang nasod, ang makatawag og direkta sa walay duha-duha usa ka pribilehiyo. Ang pahayag nga amahan namo nga anaa ka sa langit ug ang pagtudlo sa pag-ampo niini nga paagi nagpasabot nga kung kita mag-ampo, ang Dios maminaw. Giingon sa Salmo o Awit 17:1, patalinghugi o Jehova ang matarong, patalinghugi ang akong pagtuaw. Patalinghugan mo ang akong pag-ampo nga wala magagula sa mga ngabil nga malimbungon. Adunay daghang mga bersikulo bahin sa pag-ampo ug ang abilidad sa pag-ampo usa ka pribilehiyo. Ang Dios misaad nga siya maminaw kung kita mag-ampo. Apan importante ang pag-ampo sa saktong paagi. Kung kita adunay pagtuo ug husto nga kinaiya sa pag-ampo sa hustong paagi ngadto sa Dios, kita makakinabuhi sa usa ka matinud-anon nga Kristohanong kinabuhi, isip mga anak sa Dios ug isip mga Kristohanon. Busa, samtang nagpadayon kita sa pagpamalandong niini sa pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo, naabot na kita sa ikaunom ug katapusang bahin sa pag-ampo sa Ginoo. Ang paglitok o pagbasa niini murag sayon. Apan ang sulod niini hinungdanon kaayo nga importanteng huna-hunaon pag-ayo ang matagbahin. Kaniadtong Domingo, detalyado na kong gihisgutan ang bahin sa pahayag nga ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. Ang usa ka estudyante nga nagtuon para sa usa ka exam kinahanglang magpakita sa ilang mga abilidad base sa ilang nakatunan. Kung ila kining gitun-an kausa ug dayon pasagdan, basin makalimtan dayon nila kini. Busa gikinahanglan ang kanunay nga balikan ang gitun-an. Sa Isaiah chapter 34 verse 16, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova ug basaha. Kini nga pahayag nagpasabot sa pagbasa niini ug balik-balik, pagpamalandong niini ug pagkulit sa kahulugan niini diha sa inyong mga kasing-kasing. Sa Colossus chapter 3 verse 16, papuy-a ang pulong ni Kristo diha kaninyo sa kadato gayud. Ug aron makapuyo sa pulong nga madagayaon, kinahanglan natong basahon, paminawon, tun-an ug sag-ulohon kini aron makulit kini sa atong mga kasing-kasing. Busa atong hisgutan kadyot ang atong nakatunan sa nangagi,
Ang pagbuhat ni ini makatabang kanato sa paghimo sa pulo nga mapuslanon sa atong mga kasing-kasing ug sa matag adlaw nga kinabuhi. Ang pahayag nga amahan namo nga anaa ka sa langit importante kaayo tungod kay kini nagpakita nga siya dili lamang akong amahan kundi siya atong amahan. Nagpasabot nga wala ko maginusara. Daghan kog naluwas nga mga kaigsuonan ug isip mga anak sa Dios matawag nato siya nga amahan. Dili nato kalimtan nga kita kabahin sa usa ka balaan nga katilingban ni adtong mga naluwas diha kang Kristo. Wala nato buhata ang Kristohanong kinabuhi nga naginusara. Sa mga kita wala gipakatawo nga naginusara ni ining kalibutana. Apan adunay mga ginikanan, mga igsuon, mga paryente ug kita anaa sulod sa usa ka komunidad. Kita gilibutan sa dili maihap nga mga anak sa Dios nga luwas. Ang mga kaigsuonan, wala gayud kita maginusara. Ang Ginoo nag-ingon sa John chapter 15 verse 12 nga maghigugmaay kamo ang usa ug usa, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Alang sa kinabuhi ug gugma sa Dios, sa samang pagtuo ug walay katapusang paglaom nga kita nahimong usa ug dili nato kalimtan bisan sa usa ka gutlo nga kita kabahin niini nga katilingban. Ang pagkahimong bahin niini nga komunidad adunay mga responsibilidad. Sa usa ka pamilya, ang amahan adunay mga responsibilidad, ang inahan adunay mga responsibilidad, ug ang matag miyembro sa pamilya adunay katungdanan ug buluhaton nga angay buhaton. Sa samang paagi, sulod sa balaang komunidad diin ang Dios mao ang atong amahan, kinahanglan natong huptan ang atong mga posisyon ug buhaton usab ang atong tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. Kung kita magpuyo ug maghiusa niini nga komunidad, ang Dios nagabuhat uban kanato ug nagpakita sa iyang gugma ug gahom. Busa, ang pahayag nga ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw, importante. Dili lang tungod kay hatagi ako og tinapay, kundili tungod sa pulong nga ihatag mo kanamo. Kung adunay daghang miyembro sa pamilya, ang pagkinabuhi nga maayo ug pag-uswag nga maginusara walay kapuslanan. Kita anaa sa usa ka komunidad, kita usa ka pamilya. Kinahanglan nga magkinabuhi kita nga maayo, kinahanglan kitang magkinabuhi nga komportable nga magkauban. John 13:34 nagahatag ako kaninyo ug usa ka bag-ong sugo nga maghigugmaay kamo ang usa ug usa, ingong naluwas nga mga tawo. Kinahanglang maghigugmaay kita sa usag-usa ug sa unsang gilapdon nga kita angay maghigugmaay sa usag-usa sama sa paghigugma sa Ginoo kanato. Giingon sa 1 John chapter 3 verse 16 niini na ila nato ang gugma kay gihatag niyang iyang kinabuhi tungod kanato ug kinahanglan usab nga igahatag nato ang atong mga kinabuhi tungod sa mga igsuon. Ang bugtong anak sa Dios naghatag kanato gugma hangtod sa kamatayon, nga nagpakita nga kinahanglan natong ihatag ang gugma nga atong nadawat gikan sa Ginoo ngadto sa atong mga kaigsuonan. Apan sa 1 John chapter 3 verse 17, apan kung kinsa ang may pangabuhian sa kalibutan ug makita niyang iyang igsuon nga anaa sa kinahanglan ug pagalukban niyang iyang kasing-kasing, sa usa ka pamilya dili mahimo nga ang amahan lamang ang makakaon og maayo o ang inahan lamang ang komportable. Ang mga responsibilidad kinahanglang ipaambit sulod niini nga komunidad lakip sa mga anak. Kinahanglan natong hinumduman kanunay nga wala kita maginusara. Busa gitawag kita sa paghigugma hangtod sa paghatag sa atong kinabuhi alang sa atong mga kaigsuonan, sama sa paghatag sa Ginoo sa iyang kinabuhi alang kanato. Apan og makita niyang iyang igsuon nga anaa sa kinahanglan ug pagalukban niyang iyang kasing-kasing. Kung adunay tinguha sa pagtabang apan kini gibabagan, unsa ang nagpugong niini? Ang atong unod. Ang unod mahimong hakog ug makapugong sa tinguha sa pagtabang. Apan kinahanglan natong buntugon kini. Kinahanglan natong itugyan ang atong hakog nga kasing-kasing sa atubangan sa Ginoo ug ipatuman ang iyang pulong ug gugma. Kung mapakyas kita sa pagbuhat niini,
ug tugutan ang atong unod nga mubabag sa kaluoy. Unya, ang pangutana mutungha unsaon pagpabilin sa gugma sa Dios diha kaniya. Ang gugma sa Dios kinahanglang ihatag kanunay. Kung kita nag-inusara, dili kinahanglan ang gugma, tungod kay adunay ubang mga tawo nga mahimo natong higugmaon. Kita adunay oportunidad sa pagpadayag sa maong gugma. Sa unang Korinto 13 City Kutob 14, gihulagway kung unsa ang gugma, ug kita gitawag aron sa pagbuhat niini nga gugma. Ang gugma mao ang kinaiya ni Kristo, kini nagpakita sa kasing-kasing ni Kristo. Kinahanglang buhaton nato kana nga gugma. Ang pagkahibalo sa gugma dili igo, samtang ato kining buhaton, ang gugma mopuyo nga mas madagayaon sulod kanato. Kung kita adunay kasing-kasing nga makahimo sa paghigugma, apan dili kini buhaton, kana nga gugma mukunhod og sa kadugayan mahanaw. Maghimo kanato nga uga ug baog. Ang gugma kay bahin sa paghatag, ug paghatag og dugang hangtod nahatag na nato ang tanan. Giingon sa Lucas chapter 6 verse 38, maghatag kamo ug kamo paghahatagan. Ang Ginoo usab ang tighatag kanato. Giingon sa Mateo City, pangayo kamo ug kamo paghahatagan. Kinahanglang ipaambit nato ang anaa kanato aron matuman ang gugma. Ang atong mga kabtangan dili para sa atong kaugalingon lamang. Gihatag usab kini alang sa atong mga kaigsuunan ug alang ni adtong wala pa maluwas. Ang tanan nga anaa kanato, ang atong panahon, mga butang, ug tanan nga gihatag kanato, kung ato kining buhaton, ang Ginoo mohatag og dugang pa. Lucas 6:38, maghatag kamo ug kamo paghatagan. Apan pila ang atong madawat, kini nag-ingon, taksanan nga maayo, nadasok ug natantan, ug naugdo hangtod nga moawas, igahatag nila sa inyong sabakan. Busa, ang pagtuo mao ang pagsabot sa grasya ug gugma sa Dios, samtang ato kining buhaton. Ang Ginoo magpadayon sa pagpadayag sa iyang madagayaong gugma, kinabuhi ug gahom pinaagi kanato. Kung atong isira ang atong mga kasing-kasing ug mapakyat sa pagbuhat niini, sa unsang paagi mapakita sa Dios ang maong mga panalangin. Kung ang naluwas nga tawo magtak-om sa iyang baba, walay usa nga makadawat sa kaluwasan. Sa susama, kung dili kita mulihok uban ng gugma, unsaon man sa ubang mga tawo nga makita kung unsa ang gugma sa Dios. Importante nga dili lang kita makahibalo bahin sa gugma, apan buhaton usab kini. 1 John 3:18, mga anak ko, dili kita maghigugma sa pulong ni sa dila kundili sa buhat ug sa kamutuoran. Bisan kinsa makasulti sa mga pulong sa gugma, apan ang mga buhat mao ang tinuod nga nagpadayag sa gugma. Adunay pipila ka mga tawo nga maayo kaayo sa pagsulti gikan sa ilang mga pulong, ingon nga sila nahigugma pag-ayo sa Dios ug buhaton ang tanan alang kaniya, apan wala kini gipakita sa ilang mga buhat. Kung ang usa ka tawo dili maayo sa pagsulti, mahimo nga siya dili magustuhan. Apan kung ang usa ka tawo maayo sa pagsulti, apan walay bisan unsang gibuhat, kini mahimong walay kapuslanan. Salamat ug walay ingon ni ana nga tawo dinhi. Apan nahibal-an nato nga adunay ingon ni ana nga tawo bisan asa. Nakakita na kog mga tawo nga ingon ni ana, maayo kaayo sila sa pagsulti. Kung sila mohatag og pagpamatuod, ang uban tinuod nga nadani. Apan mga mangingilad ay sila. Ang usa ka mangingilad maayo sa pagsulti ug maayo kay kung ang iyang sinultihan dili maayo, dili siya makailad ni bisan kinsa. Isip mga Kristohanon, dili kita dapat mahimong ingon ni ana. Ang gugma nga gipadayag sa mga buhat maoy tinuod nga gugma. Ang gugma nga ginasulti apan wala gibuhat kay peke nga gugma. Kinahanglan natong hunaw-naon kung anong nagtuon kita sa Biblia. Aron ba mas daghang may balaan? Aron ba mahimong magtutudlo?
Dili kini mao ang pagpatuman niini sa atong mga kasing-kasing og kinabuhi. Kaniadto akong gisgutan ang pahayag nga ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. Murag simple kini apan daghan ang nalangkit niini ug daghang kasulatan nga nalangkit niini ang nagpasabot sa lalom nga kahulugan niini. Atong ablihan ng Biblia, unang Timoteo chapter 6 verse 7 to 8. Unang Timoteo chapter 6 verse 7 to 8. Magdungan ta sa pagbasa. Kay wala kitay gidalangan hi sa kalibutan ug mahayag nga wala usab kitay pagadad-on ngadto sa gawas. Busa, kung aduna kitay makaon ug ikasapot, niini magkatagbaw kita. Kay wala kitay gidalangan hi sa kalibutan sama sa giingon sa Ecclesiastes 5:15 ingon sa iyang pagula gikan sa taguangkan sa iyang inahan hubo siya nga mopauli pag-usab ingon sa iyang pagula ug walay madala bisan unsa sa iyang kabudlay nga madalaunta niya diha sa iyang kamot. Kita mianhi sa kalibutan nga walay bisan unsa apan ang Dios naghatag kanato og daghan apan tungod kay wala man kitay dala wala sab kitay madala sa atong pagbiya niini nga kalibutan. Sakto ba? Verse 8, busa kung aduna kitay makaon ug ikasapot niini magkatagbaw kita. Ang Dios naghatag kanato sa pagkaon ug sinina nga atong gikinahanglan. Ang pulo nga busa kung aduna kitay makaon ug ikasapot niini magkatagbaw kita. Buti pasabot, kinahanglang makat-on kita kung unsaon pagkakontento. Gusto sa mga tawo og dugang pa kung sila adunay pagkaon, gusto nila nga mukaon og labi kamaayo. Kung aduna sila mga sinina, ganahan silang magsinina nga mahalon. Uso og maluho ang mga Kristohanon dili angay nga inguni ana. Unsa ka mapainobsanon sa Ginoo sa dihang mianhi siya niini nga kalibutan. Sa Jesus wala gipakatawo nga prinsipe, gipakatawo siya isip anak sa kabus nga panday. Sulod sa 30 ka tuig, nagpuyo siya sa usa ka kabus nga panimalay sama sa uban. Iyang gipasidunggan ang iyang mga ginikanan. Si Jose o ang iyang inahan nga nagpakatawo kaniya. Kinsa ang magtuo nga siya anak sa Dios, ang Mesiyas o ang Kristo. Unsa kadako ang buhat ni Jesus sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Siya puliki kaayo nga dili na siya makakaon ni makatulog. Nag-ingon sa Marcos 3:20, wala ngani sila makakaon bisan tinapay. Ang mga tawo wala naghatag og bili kaniya ug ang mga tawo nagsalikway kaniya. Sa adlaw namulong siya atubangan sa templo sa Jerusalem ug sa gabii natulog siya sa bukid sa mga olibo nga nakasinati sa bugnaw nga yamog. Sa mga mata sa mga tawo, iyang gipili ang dili edukado ug kabus nga mga tawo kadtong gitamay sa ubang mga tawo. Isip iyang matinun-an ug mibiyahe uban kanila. Mianhi ba si Jesus niining kalibutan na aron magkinabuhi nga maluho? Wala. Kumusta ang iyang mga tinun-an? Ang mga magbubuhat sa Ginoo nga nagwali sa ebanghelyo misunod kaniya pag-ayo, nakigambit sa dalan sa pag-antos. Kitang mga Kristohanon kinahanglan makontento sa unsay naa nato. Kung kita dunay pagkaon og bisti ug ang Ginoo naghatag sa atong mga panginahanglan, dili kita angay nga maghinakog, dili kita angay maghuna-una. Kanusa ka ako mabuhi nga sama sa uban nga mas maayo pa ang kinabuhi kaysa kanako. Ang kahakog sa tawo walay katapusan hangtod sa kamatayon. Nabatian ko nga ang chairman sa usa ka dako nga kumpanya namatay tungod sa sakit. Giingnan niya ang iyang anak pagpalit og yuta. Ang bili sa yuta ngadto kay motaas. Madala ba nimo ang yuta kung mamatay ka? Buang-buang kaayo. Kay wala kitay gidalangan hi sa kalibutan ug mahayag nga wala usab kitay pagadad-on ngadto sa gawas. Samtang anaa kita niining kalibutana, busa kung adunay kay makaon og ikasapot niini magtagbaw ka. Mahimo kang mabuhi nga magdaginot sumala sa imong kahimtang. Sa diha nga ang Dios naghatag kanato og labaw pa sa atong gikinahanglan, dili sala ang paglipay og gamay, apan kinahanglan nga kita adunay kasing-kasing nga gustong makigbahin. Ang mga tawo miadto kang Juan nga Bautista ug na nagpangutana kaniya ang mga panon sa katawhan nga nag-ingon nan unsa may among pagabuhaton ug mitubag siya og nag-ingon kanila ang adunay duha ka sapot magahatag ni adtong wala
ug ang adunay makaon makigbahin sa ingon. Dili kamo maningil sa kapin sa gisugo kaninyo, kini alang sa mga maniningil og buhis, ug alang sa mga sundalo. Dili kamo mangagaw sa linugsanay, bisan magsumbong kang bisan kinsa sa walay katarungan. Gitulo niya sa detalyado. Adunay daghang mabutang isip mga Kristohanon nga kinahanglan natong kontrolon sa atong Kristohanong kinabuhi. Dili kinibahin sa pagkinabuhi sa imong gustong paagi. Kung magampo ka, wala ba nimo hunahuna kung giunsa nimo pagkinabuhi sa mga mata sa Ginoo? Apan kung tan-awon nimo ang mga adunahan sa ubang kanasuran, wala ba mo mahibalo kung unsa kamaluho ang ilang pagdisenyo sa ilang mabalay? Apan kung tan-awon nimo ang ilang mga sinina, sila labi ka madaginot. Bisan si Steve Jobs, kung makita nako siya sa TV, nagsulob lang siya og t-shirt ug mao nga karsones. Ingon ana lang, ang mga Israelita adunahan kaayo, apan sila nagkinabuhi nga madaginoton. Naghimo sila og mahal nga produkto, apan wala nila kini gigamit. Gibaligya nila kinitanan. Sa inyong tan-aw ang pagsulob og mahalon nga masinina, mas makapalipay ba kanimo? Mahimsog ka ba tungod kay nagsulob ka og mahalon nga mga butang? Kung makahimo ka og sayop, mamatay ka sa dili pang imong panahon, ug kuhaon ka na sa mga kawatan. Busa alang kanato ang pagpuyo nga madaginot ug luwas, mao ang labing dako nga panalangin. Niini nga kalibutan, diin ang mga tawo kompetensya alang sa pagkaluwas, nga walay pagtagad sa mga paagi ug pamaagi. Kung adunay makakwarta ug malampuson, unsa ang akong buhaton? Sa usa ka bahin, kinahanglan nga maningkamot kita nga magtrabaho ug dili mabiyaan. Apan kung kita hakog kaayo ang atong kinabuhi mumubo, dili nato kinibuhaton. Busa kita kinahanglan nga maghuna-una pag-ayo mahitungod niini nga pulong. Unang Timoteo 6:8, busa kung aduna kitay makaon ug ikasapot, niini magkatagbaw kita. Atong tanawon ang panultihon o kawikaan 30. Panultihon o kawikaan 30 sa daang tugon. Panultihon, chapter 30 verse 7 ug 8. Panultihon, chapter 30 verse 7 to 8. Atong basahon, duruha ka mga butang ang akong gipangayo kanimo. Ayaw pag imakuli sila kanako sa dili pa ako mamatay. Ipahilayo gikan kanako ang kabakakan ug mga bakak. Ayaw ako paghatagi og kalawad-on ni mga bahandi. Pakana ako sa makaon nga maoy gikinahanglan alang kanako. Mao kini ang giingon sa magsusulat, duruha ka mabutang ang akong gipangayo kanimo. Ayaw pag imakuli sila kanako sa dili pa ako mamatay. Unsa ang importante sa pagpangayo ug usa ka butang sa dili pa mamatay? Apan kini usa ka simple kaayo nga hangyo. Ipahilayo gikan kanako ang kabakakan ug mga bakak. Kabakakan ug mga bakak. Kung kita makasulti nga matinud-anon nga walay bakak, ang atong Kristohanong kinabuhi mahimong limpyo. Husto, kung dili nato kanahuna-hunaon, kita musulti nga nagpakaaron ingnon. Masulti ang mga pulo nga dili nato buot igasulti ug nagatabon. Kung tan-awon nako ang mga politiko karon, maayo kaayo sila sa pagpamakak ug ilang giilad ang mga tawo. Nawad-an ako respeto nila. Ipahilayo gikan kanako ang kabakakan ug mga bakak. Ang Dios nahigugma sa mga matinud-anon ug ang balang espiritu mao ang balang espiritu. Wala siya nagalihok sa mga tawo nga bakakon. Ipahilayo gikan kanako ang kabakakan ug mga bakak. Ayaw ako paghatagi og kalawad-on ni mga bahandi. Pakana ako sa makaon nga maoy gikinahanglan kanako. Siya usa ka simple nga tawo, Dios. Ayaw ako paghatagi og kawalad-on ni mga bahandi. Pakana ako sa makaon nga maoy gikinahanglan alang kanako. Gipakaon sa Dios ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga liryo sa kapatagan
ug sa mga naluwas, ingon sa giingon sa Mateo chapter 6. Mateo chapter 6 verse 8, kay nahibalo ang inyong amahan sa inyong mga kinahanglan. Ang pagkahibalo nagpasabot sa pagkuha sa responsibilidad. Kung maayo ang ginikanan, mabalaka ba ang bata? Unsa ang akong kanon sa buntag? Asa ko mukaon sa paniudto? Asa ko matulog ini gabii? Unsa ang akong isulob? Unsa may angay nilang kabalak-an? Ang ginikanan ang nag-andam sa tanan alang kanila, dili ba? Ang Dios nagatiman ug nagbantay sa iyang minahal nga mga anak labaw pa sa gibuhat ni bisan kinsang ginikanan. Apan bisan pa ang mga buhok sa inyong ulo na isip nga tanan. Matthew chapter 10 verse 30, ang Dios mas nahibalo sa akong mga kahimtang kay sa akong pag-ila kanila. Mituo og misalig ko sa Ginoo nga nakahibalo sa tanan nakong sitwasyon. Sigurado ako nga siya kanunay nga mag-atiman kanako. Siya tinuod nga nahibalo. Nag-ingon ba kamo nga manglingkod na lang ta? Umuhigda og ibuka ang mga baba og moingon? Dili ang angay natong buhaton mao ang pagkinabuhi sa pagkamasinogtanon. Apan pagitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mabutanga igadugang kaninyo. Buhaton lang sa mga anak ang angay nilang buhaton. Angay bang hunahunaon sa mga anak ang pagpangitag kwarta? Ang mga ginikanan mukita sa tanan alang kanila. Ang kinahanglan lang natong buhaton mao ang pagsunod. O gusto man sa Ginoo nga kita mabuhi o mamatay, mahimo natong itugyan ang atong mga kabalaka ngadto sa Ginoo. 1 Peter chapter 5 verse 7 nga gitugyan ninyo diha kaniya ang tanan ninyong mga kaguol kay siya magbantay kaninyo. Siya na nalipod ug nagtabang kanato busa atong itugyan ang tanan ngadto kaniya ug magkinabuhi nga masinugtanon, mabuhi o mamatay sumala sa iyang gusto. Komportable dili ba kung dili ka mamakak o magkinabuhi sa pulong, ang sunod ang Dios ang responsable niini. Sama sa giingon ni Apostol Pablo, mas maayo nga mabuhi ug mobuhat alang sa Ginoo, apan mas maayo nga muadto sa Ginoo kung ako mamatay. Wala ko kahibalo kung mas maayo ba nga mabuhi o mamatay. Filipos 1:23, apan anaa ako sa taliwala sa duha. Unsa ka simple kana? Kini komportable. Makaon nga maoy gikinahanglan alang kanako. Mao kana ang adlaw-adlaw nga pagkaon. Gipakaon niya ang mga Israelita og mana. Matag adlaw dito sa kamingawan ug gihatagan sila og tubig pinaagi sa paghapak sa bato matag adlaw. Akong basahon gikan sa verse 9 panultihon o Kawikaan 39. Tingali unya ako mabusog ug magalimod kanimo ug magaingon kinsa ba si Jehova, kung tingali unya ako mahimong kabus ug mangawat ug magagamit sa walay hinungdan sa ngalan sa akong Dios. Tingali unya ako mabusog ug magalimod kanimo ug magaingon kinsa ba si Jehova. Syempre sa unang pagtan-aw kini nga bersikulo lisod sabton. Moingon ba ang mga Kristohanon? Moingon ba ang mga Kristohanon wala ako makaila sa Dios tungod kay busog sila? Apan kadto kung dato na kaayo sila. Nagtuo na sila nga dili na sila magkinahanglan sa tabang sa Dios. Sa dihang ang mga Israelita naa dito sa kamingawan, gihatagan sila og pagkaon sulod sa usa ka adlaw. Pagkasunod adlaw gihatagan na pod sila og mana. Nahadlok sila nga basig dili na sila hatagan sa Dios og mana. Busa ila kining gilain og wala nila kana. Pagasunod adlaw, gikaon kini sa mga ulod ug wala na kini kapuslanan. Ang Dios nagtabang kanato kada adlaw. Kinahanglan natong tuuhan kini. Lisod sabton dayon ang gisulti sa tawo nga tingali unya ako mabusog ug magalimod kanimo ug magaingon kinsa ba si Jehova. Kini nagpasabot sa pagkalimot sa Dios sa atong kinabuhi. Nagkinabuhi ko sa akong kaugalingong paagi. Mao nga maayo ra ako bisan kung ako nagkinabuhi sa akong kaugalingon nga gusto. Busa nganong kinahanglan ko ang tabang sa Dios? Panultihon o Kawikaan 39, kung tingali unya ako mahimong kabus ug mangawat ug magagamit sa walay hinungdan sa ngalan sa akong Dios.
Mangawat ba mo kay tungod pobre mo? Sa pagkatinuod, kini binuang, kini usa ka butang nga mahimo sa usa ka tawo nga dunay huyang nga pagtuo. Apan gibuhat ba niya kini tungod kay huyang ang iyang pagtuo? Kung lisod kaayo ang mga butang, naningkamot kita sa paggamit sa atong kaugalingon nga mga paagi. Ang pagpangawat mao ang pagpaningkamot nga magkinabuhi sa imong kaugalingong paagi ug malimbungon kaysa magsalig sa tabang sa Dios. Kinahanglan natong buhaton ang kinahanglan natong buhaton. Kung kita mobuhat sa mga butang nga angay natong buhaton ug kita mosalig sa Dios ug magkinabuhi nga matarong, ang Dios mohatag og panalangin ug motabang kanato. Gisultihan ko kamo sa miaging semana bisan kung ang tanan maayo, dili ako mukaon og maayo ug mabuhi. Ibutang ta nga daghan mo og kwarta. Unsay imong buhaton niini? Problema kana, sakto ba? Kinahanglan nga bahino nimo kini sa husto nga paagi. Una, kinahanglan kang maggahin og budget aron maluwas ang makalag sa mga wala pa naluwas. Ikaduha, sa naluwas nga mga balaan nga naglisod. Ang pagtabang sa mga dili magtutuo kay sunod na lang. Ug ang akong gikinahanglan ra ang akong gikinahanglan. Gihatag kini sa Dios kanako. Wala ako nagkinabuhi sumala sa paagi kundili pinaagi sa ganti. Buhaton sa mga tawo ang tanan nilang paagi aron mabuhi gamit ang bisan unsang paagi nga gikinahanglan. Kung ang kaugalingon nga mga paningkamot mapakyas, ang uban mahimong mudanghop sa pagpanglimbong. Apan ang mga luwas kinahanglan adunay lahi nga paagi sa kinabuhi ug lahi nga klase sa mga prinsipyo. Kung kita magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo, kita mabuhi alang sa ganti. Ingon niini ang pagkalahi nato, dili ba? Kini mahitungod sa ganti. Matthew chapter 6 verse 33, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang Biblia kanunay nagamit sa pahayag nga pagkahuman, ubos sa pagkahuman. Kung dili nato kini sundon, kini walay pulos. Ug nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Kini nagpasabot nga ang Dios mohatag og dugang nga mga panalangin alang kanato. Kung kita naglisod og maayo, kinahanglan gihapon kitang mosalig sa Dios bisan sa atong kakabos. Bisan pa niana, ang uban mahimong magkinabuhi sa ilang kaugalingong paagi ug bisag dili sila mangawat, sila makalihog gihapon batok sa ilang konsensya. Mao nga kini nahisulat, kung tingali unya ako mahimong kabos ug mangawat ug magagamit sa walay hinungdan nga ngalan sa akong Dios. Maong dili taangay madato o pobre kayo. Kung adunay mga kabos, kinahanglan nato silang tabangan. Ang pagkadato dili gayud maayo nga butang. Ang mga adunahan kasagaran maglisod sa ilang pagtuo. Ang mga adunahan kasagaran makig-uban lamang sa ilang mga kaubang adunahan. Nag-evangelize ko sa daghang mga presidente sa kumpanya, nakita nako kung unsa kalisod alang kanila ang pagkinabuhi sa pagtuo. Dili lamang kinilisod alang kanila nga makadawat sa kaluwasan. Apan bisan human maluwas ang pagpuyo sa usa ka matarong nga kinabuhi, usa-usab kahagit. Ang mga adunahan nagporma og eksklusibong mga grupo ug nagtigom. Ug bisag nahibalo sila sa espiritual nga kapilogrohan, nadani gihapon sila niini. Usa kanila, personal nga miangko niini kanako. Sa paglabay sa panahon, anam-anam kining naanod palayo sa Dios. Excited kaayo sila. Sila kanunay nga magdula og golf, mag-inom o makig-uban. Nagpakadato nga wala sila makaamgo nga sila nagkalayo na sa Dios. Makapaguol gayud kini. Karon atong ablihan ang Filipos chapter 4. Magdungan ta sa pagbasa, Filipos chapter 4 verse 11 to 12. Dili tungod kay nagasulti ako mahitungod sa kawaladon, kay nakakaton ako sa pagpaayon sa bisan unsang kahimtang nga akong nahamutangan.
Mahibalo ako kung unsaon sa pagkinabuhi nga makaluluoy ug mahibalo usab ako kung unsaon sa paghinabuhi nga madagayaon sa tag sa kabutang ug sa tanang mga butang. Nakakaton ako sa tinaguan sa pagkabusog ug sa pagagutom, sa pagkadagaya ug sa kawad-on usab. Sa dihang gisulti ni Pablo kining mga pulonga, siya nabilanggo sa Roma. Gisulat niya kini nga sulat ngadto sa mga magtotoo sa Filipos nga nag-ingon, dili tungod kay nagasulti ako mahitungod sa kawalad-on. Ang mga magtotoo sa Filipos nagpadayon sa pagsuporta kang Pablo bisan asa siya moadto. Bisan sa dihang siya anaa sa prisuhan sa Roma, nagpadala silag tabang kaniya pinaagi kang Epaphroditus. Apan gusto ni Pablo nga klaruhon nga wala siya nagsulti tungod sa kakulang o nangayo og tabang tungod sa iyang mga kalisdanan. Siya mingon kay nakakaton ako sa pagpaayon sa bisan unsang kahimtang nga akong nahamutangan. Buot pasabot, nakaton siya unsaon nga magmalipayon sa bisan unsang sitwasyon. Ang kalipay mao ang abilidad nga magpabiling kontento bisan unsa pa ang kahimtang sa gawas. Filipos 4:12 Mahibalo ako kung unsaon sa pagkinabuhi nga makaluluoy ug mahibalo usab ako kung unsaon sa paghinabuhi nga madagayaon sa tag sa kabutang ug sa tanang mga butang. Nakakaton ako sa tinaguan sa pagkabusog ug sa pagkagutom, sa pagkadagaya ug sa kawad-on usab. Si Pablo kanunay anaa sa ubos nga kahimtang. Sa ikaduhang Korinto 11, atong makita kung sa unsang paagi siya nagantos pag-ayo alang sa ebanghelyo. Siya gitugnaw, gigutom, walay tulog, gikulata sa makadaghan, gipriso sa makadagang higayon, ug gani gibiyaan nga hapit mamatay human gibato. Apan nagpadayon siya sa pagsangyaw sa ebanghelyo, kinsa pa ang nakasinati niini nga klase nga pag-antos? Apan kanus-an niya na sinati ang kauswagan kung atong tan-awon ang iyang kinabuhi, dili kinahanglan nga hisgutan ang iyang kinabuhi sa wala pang kaluwasan. Apan prominenteng tawo kaniadto si Pablo, ilado siya og edukado kaayo. Nagtuon siya ilalom ni Gamaliel, usa sa labing tinahod nga mga magtutudlo sa balaod ni adtong panahona. Si Pablo maoy usa ka edukado kaayo, maayo mosulti og talagsaon nga tawo. Bisan pa iyang gitugyan ang tanan alang sa Ginoo, nga giisip kini nga basura. Apan sa dihang miabot ang gutom sa Jerusalem, ang mga magtutuo nagatubang og dakong kalisod. Nganong gitugutan sa Dios ang kagutom sa pagsakit sa iglesia sa Jerusalem, kini mao ang kabubuton sa Dios. Nganuman, ang iglesia sa Jerusalem usa ka panagpundok sa mga Hudyo, samtang ang ubang mga iglesia mga panagpundok sa mga Hintil. Sa una pa lang aduna nay pagkabahin-bahin tali sa mga Hudyo ug sa mga Hintil. Gipakamenos sa mga Hudyo ang mga Hintil, ug ang mga Hintil nagtan-aw sa mga Hudyo isip usa ka mapahitason. Bisan karon nagpabilin ang distansya tali sa mga Hudyo ug mga Hintil. Ang mga Hudyo gilutos ug gipamatay bisan asa sila miadto sa miaging 2,000 ka tuig. Naghambin og halalom nga kasuko ngadto sa mga Hintil. Apan sa modernong panahon, ang mga Hudyo maoy usa sa labing adunahan ug labing maalamon nga mga tawo sa kalibutan. Ilang gikontrol ang upat sa kinadak-ang media network sa kalibutan. Ilang gi-impluwensyahan ang tibok kalibutang politika. Sila ang nagpaluyo niini ug sila malipayon nga sila pinili sa Dios. Daghang mga Hintil ang nasuko pag-ayo sa mga Hudyo. Sa una pa kanunay nga naay pagkabahin-bahin tali sa mga Hudyo ug mga Hintil bisan sa unang iglesia. Apan dili kini angay nga ingon niini. Busa unsang gibuhat sa Dios, iyang gitugutan nga moabot ang usa ka dakong pagluto sa Jerusalem. Gipatibulaag ang mga magtotoo nga nagpundok didto ug gipadala sila ngadto sa mga Hintil aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Dugang pa ang mga magtotoo sa Jerusalem nahimong galisod nga naman tungod kay ang ilang kalisod mao ang nagpasiugda sa mga Hintil nga mga iglesia sa pagpangilabot ug pagtabang. Si Apostol Pablo usa ka Hudyo mismo, nakakita sa makalilisa nga kahimtang sa mga luwas sa Jerusalem ug miawhag sa mga Hintil nga mga iglesia sa pagsuporta kanila. Bisan tuod si Pedro usa ka Hudyo, si Pablo isip apostol sa mga Hintil mibiyahe gikan sa usa ka iglesia ngadto sa laing nasod.
Nag-organisar siyag koleksyon aron matabangan ang nag-antos nga mga magtutuo sa Jerusalem. Ang mga hintil madasigong mitubag ug makigbahi niini nga buluhaton. Ang mga magtutuo sa Jerusalem gitabangan sa mga hintil nga mga iglesia. Sa sinugdan, ang mga luhas sa Jerusalem nagbaligya sa ilang mga yuta ug mga kabtangan nga gibahin-bahin ang tanan aron walay usa kanila nga magkinahanglan apan kini nga kahimtang wala magdugay. Naabot ang tinggutom ug naglisod sila nganong gitugutan kini sa Dios. Kini mao ang pagtudlo kanila nga ang iglesia usa ka lawas pinaagi sa pagtugot sa hintil nga mga iglesia sa pagsuporta sa mga magtutuo sa Jerusalem. Ang Dios nagpakita kanila sa panaghiusa diha sa lawas ni Kristo. Ang Hudyo nga mga magtutuo sa Jerusalem nakakat-on sa paghatag og bili sa mga hintil nga mga iglesia ug ang mga hintil nga mga magtutuo nakaugmad og lawom nga gugma alang sa mga balaang Hudyo. Adunay usa ka katuyuan luyo ni anang tanan. Sa dihang gidala ni Pablo ang dakong koleksyon alang sa iglesia sa Jerusalem, wala siya sa kahimtang sa kagutom o panginahanglan ni adtong higayuna. Kadto tingali ang mubo nga panahon nga iyang nasinati ang kaabunda ug katagbawan. Usahay si Pablo gitagad uban ang dakong dungog ug kadtong sa akong unod nga maoy usa ka panulay kaninyo, wala ninyo pagtamaya ug wala ninyo isalikway kundili inyong gidawat ako ingon sa usa ka manulunda sa Dios ingon kang Kristo Jesus. Adunay mga panahon nga siya gidawat ingon nga usa ka anghel sa Dios o bisan ingon nga sa Jesucristo mismo. Apan sa laing higayon, gipasagdan siya o ginatamay, nakakaton ako sa tinaguan sa pagkabusog ug sa pagkagutom, sa pagkadagaya ug sa kawadun usab. Kita kinahanglan usab nga makakaton gikan niini. Kung makita nato ang atong kaugalingon nga abunda, dili nato kini gamiton alang sa atong personal nga kalipay. Hinuon gamita kini isip oportunidad sa pag-alagad sa Ginoo ug pagtabang ni adtong nanginahanglan. Kung kita makasinati og kalisdanan, kinahanglang makakaton kita sa pagsalig lamang sa Dios. Dili ba lawom kana nga pahayag? Nakakaton ako sa tinaguan sa pagkabusog ug sa pagkagutom, sa pagkadagaya ug sa kawadon usab. Kita kinahanglan nga magkinabuhi sa samang paagi. Kung kita adunay kaabonda, kinahanglan natong ihalad kini ngadto sa Ginoo imbis nga magpatuyang sa atong kaugalingong kalipayan. Kung magatubang kita og mga kalisdanan, kinahanglang makakaton kita sa pagsalig sa Dios sa bug-os. Sa inyong nahuna, tugutan ba sa Dios ang iyang katawhan nga mamatay sa kagutom? Ug bisan kun iya kining buhaton, kita moadto sa Ginoo aron uban kaniya unsay angay kahadlukan. Kung mahutdan kita sa pagkaon, mukaon kita og lugaw. Ug kung walay lugaw, moinom tag tubig. Kung wala ng tanan, mobiya kita aron makauban siya. Busa nganong mabalaka man kita. Kini ang kamatuoran. Atong ablihan ang panultihon o Kawikaan chapter 11. Panultihon Kawikaan chapter 11 verse 24 to 25. Atong basahon. Adunay nagasabulak ug nagadugang pagayod ug adunay nagatipig nga labi pa kaysa gikinahanglan apan kini nagadugang hinuon sa kawaladon. Ang kalag nga mahinatagon mahimong matambok ug kadtong nagabisbis pagabisbisan usab sa iyang kaugalingon. Adunay nagasabulak ug nagadugang pagayod. Bisag daghan iyang gihatag sa uban pero nagkadato. Sa unsang paagi ang usa ka tawo mahimong mas adunahan pinaagi sa paghatag, kini tungod kay ang Dios mao ang nagpauswag kanila. Sa dihang ang Dios mohatag og labaw pa, sila mohatag og labaw pa. Ug sa dihang siya mohatag og dugang, sila magpadayon sa paghatag og dugang. Nalipay ang Dios niini. Busa mas gihatagan og panalangin paniya sila. Ug adunay nagatipig nga labi pa kaysa gikinahanglan apan kini nagadugang hinuon sa kawaladon. Kung imong huptan kung unsa ang gihatag sa Dios kanimo sa katapusan kini kuhaon, maayo nga masabtan kini nga mensahe. Adunay nagasabulak ug nagadugang pagayod, ang Dios maghimo kaniya nga adunahan. Kung hakog ka ug daw-an, kuhaon sa Dios ang naanimo. Adunay nagasabulak ug nagadugang pagayod, ang gugmang putli nagpasabot nga kung ikaw adunay katakos sa pagtabang sa mga kabos o sa imong isigatawo,
kinahanglan nimo silang tabangan. Mingon, ang kalag nga mahinatagon mahimong matambok ug kadtong nagabisbis pagabisbisan. Kini mao ang pulong sa Dios. Naibal-an ninyo, kita mituo niini nga pulong ug kung atong ikinabuhi kini may tabo sama sa giingon. Matthew 9:29, sumala sa inyong pagtuo mao ang pagabuhaton kaninyo. Marcos 11:24, tungod niini nagaingon ako kaninyo, ang tanang mga butang nga inyong igaampo og pagapangayoon, tuuhi nga inyong madawat sila ug kamo makabaton kanila. Ang mga magtotoo nagbuhat niini apan ang mga dili magtotoo wala nagbuhat. Atong ablihan ang kapitulo 13 sa Hebreo. Atong basahon ang Hebreo chapter 13 verse 5 ug 6. Magpagawas kamo sa gugma sa salapi, magtagbaw kamo sa mga butang nga inyong gibatunan, kay siya gayud nagaingon, dili ko gayud buhian ikaw, dili ko gayud pagabiyaan ikaw. Busa uban sa maayong kaisog magpamulong kita, ang Ginoo mao ang akong magtatabang, dili ako mahadlok. Unsa ang pagabuhaton sa tawo kanako? Magpagawas kamo sa gugma sa salapi, sa unang Timoteo 6:10, kay ang gugma sa salapi mao ang gamot sa tanang kadautan. Ang pagigugma sa salapi nagpasabot sa pagbaton ug pagmahal niini. Kini nga panghunahuna nga ang salapi manalipod kanimo, makapalipay kanimo ug maghatag og kasiguruhan sa imong kaugmaon. Mao kana ang gugma sa salapi nga adunay pagmahal niini. Nindot ang imong pamati kung naa kay daghang kwarta. Ug kung wala ka, naghuna-una mo nga matapos na ang kalibutan. Magpagawas kamo sa gugma sa salapi, magtagbaw kamo sa mga butang nga inyong gibatunan. Sa mga butang nga inyong gibatunan. Nagtumong sa gihatag sa Dios kanimo ug kontento na ni ana. Kay siya gayud nagaingon, dili ko gayud buhian ikaw, dili ko gayud pagabiyaan ikaw. Ang Ginoo miingon nga dili niya kitabiyaan, sama nga ang takos nga mga ginikanan dili gayud mobiya sa ilang mga anak, nganong mabalaka man ang usa ka anak. Gisultihan sila nga adunay tabang, busa nganong naningkamot sila nga magpakilimos sama sa makililimos. Kay siya gayud nagaingon, dili ko gayud buhian ikaw, dili ko gayud pagabiyaan ikaw. Busa uban sa maayong kaisog magpamulong kita, ang Ginoo mao ang akong magtatabang. Dili ako mahadlok. Unsa ang pagabuhaton sa tawo kanako? Kini nagpahinumdom kanako sa usa ka butang. Sa dihang nag-evangelize ko sulod sa pipila ka tuig nga naginusara nga may Biblia lamang, sa dihang nag-evangelize ko sa Dongducheon, adunay pipila ka maigsuon nga ang pamilya mga kabus usab, naa sila'y gamay nga kwarto ug ila kining gihatag aron didto ako magpabilin. Sa tapad niini adunay yuta diin sila nagtukod og iglesia nga gama sa lapok nga tisa nga gipatong-patong sa usag-usa. Busa nagsangyaw ko didto sa Dongducheon. Usa ka adlaw adunay usa ka iglesia nga gitawag og Brethren Church nga gikan sa UK ug adunay born again nga mga miyembro. Ang ilang punuang buhatan anaa sa Noryangjin. Siguro nakadungog si Brother Park bahin nako. Sa dihang nagbiyahe ko og nagsangyaw, nahimong lisod ang akong kinabuhi. Busa kini nga igsuon, nagdala og usa ka British nga misyonaryo nga rikanako. Usa ka misyonaryo gikan sa Brethren Church. Miduol siya og mingon, nagantos ka sa daghang kalisdanan. Mingon siya nga ihatag niya ako sa usa ka negosyante nga British ug maghimo og usa ka sponsorship. Kung dawaton nako ang tabang, padad-an kog kwarta sa British nga negosyante kada bulan. Nindutan awon, dili ba? Kung dawaton nako kini, makadawat ko og tabang kada bulan, pero sa walay pagduha-duha gitubag nako siya, wala man ko nagkulang. Niadtong panahon na, duha ka butang ang akong gihuna-una. Una, gibansay ako sa Dios pinaagi ni ining kalisod. Ug kung tabangan ko sa usa ka adunahan nga tawo, dili ko makaagi sa pagbansay. Ang Dios nagputli kanako pinaagi sa pagantos. Ikaduha, ginatabangan ako sa mga kaigsuunan bisan sa ilahang kalisdanan.
ug mao kana ang importante. Kung adunay usa ka adunahan nga mutabang kanako, dili ko na kinahanglan ang tabang sa mga kaigsuonan. Nasabtan ako nga kini mahimong mosangpot sa usa ka dako nga problema. Busa, sa walay pagduha-duha, ako mibaliba dayon. Wala ko nagkulang. Pagkahuman, gisugo nako ang usa ka igsuon nga mopalit og 3 ka panaksan nga jajangmyeon, black bean paste noodles para sa paniudto, ug dungan ming nikaon. Niadtong panahona, adunay estasyon sa Dodongchon. Mipalit ko og tiket sa tren ug mingon, nalampusan ako. Kang kinsa ako nakalampos, midaog ko batok sa akong kaugalingon. Kini mahimo nga usa ka dako nga sayop. Apan ako naglikay niini. Wala ko kahibalo kung gisulayan ba ako sa Dios. Kung gidawat panako kini kaniadto, tingali tuan ako sa Brethren Church karon. Kini nga mga tawo na luwas, apan dili sila makasangyaw sa ebanghelyo. Kini nga bahin lisod ipasabot. Apan niadtong panahon na ang Dios maong akong sponsor. Ang bersikulo nga ang Ginoo maong akong magtatabang nagpasabot nga ang Dios mao ang akong sponsor. Kung ang Dios nagtabang kanako nganong kinahanglan nako ang tabang sa ubang tawo, husto? Ang Dios nagtabang kanako ug dili ig sapayan kung pinaagi ni kinsa moabot ang tabang. Sa dihang si Elias anaa sa usa ka gutom, sulod sa 3 ka tuig ug tunga ug walay usa nga mitabang kaniya. Ang Dios nagpadala og mga uwak aron sa pagdala kaniya og pan ug karne alang sa pamahaw ug panihapon, dili ba? Mikaon siya og miinom gikan sa sapa. Igo na kana. Kung ang mga tawo dili motabang kanato, ang Dios motabang kanato sa usa ka paagi. Apan ang Ginoo mao ang akong magtatabang kung kita makinabuhi nga nagsalig lamang sa Ginoo ug nag-ingon bisan ako mamatay uban sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang responsable alang kanato. Sa Nahum chapter 1 verse 7, og siya makaila kanila nga mudangop kaniya. Kung moingon ka bisan pa mamatay ako uban sa Ginoo. Sa imong hunahuna, dili ba kini responsibilidad sa Ginoo? Atong tan-awon sa Isaías 41:10. Isaías 41:10. Atong basahon ang Isaías 41:10. Isaías 41:10, ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Palig-unon ko ikaw, oo buligan ko ikaw, oo ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Ang Dios uban kanato ug motabang kanato. Busa nganong mahadlok man kita? Kini ang saad sa Dios. Oo, buligan ko ikaw. Oo, ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Ang Dios nagkupot kanato sa iyang tuong kamot sa pagkamatarong. Kung kita magkinabuhi alang sa Ginoo, siya mugakos kanato pag-ayo. Kung gikinahanglan nga mahimong kabus, siya maghimo kanato nga kabus. Kung ang lisod nga mga pagsulay kinahanglang atubangon, siya motugot ni adtong mga pagsulay, sakto gayud. Kung mahuman na ang imong buluhaton, kuhaon ka sa Ginoo. Bisan kung siya mo patay o muhatag og kinabuhi, ikaw ubos sa kamot sa Dios. Busa unsa may angay kabalak-an. Husto ba? Mao kana ang pagtuo. Atong tanawon ang laing bersikulo, Salmo 121, Uawit 121 verse 1, verse 1 ug 2. Iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin ba magagikan ang akong tabang? Ang akong tabang nagagikan kang Jehova, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta.
Iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Ang akong tabang dili gikan sa kabukiran o sa mga tawo. Ang akong tabang nagagikan kang Jehova, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Siya nga nagtabang kanako mao ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kung ang Dios nagtabang kanako, unsa man ang angay kabalak-an. Sa dihang si Pablo nagwali sa ebanghelyo dito sa Filipos ug siya gibutang sa prisuhan, gihukasan ang tanan niyang sapot o gibunalan. Ang tibok niyang lawas na puno sa dugo. Si Pablo ug Silas parehong gibilanggo sa ilalom sa yuta nga bilangguan ug gigapos sa mga kadena. Apan unsay ilang gibuhat didto? Nagampo sila ug nag-awit sa gabii. Usa ka tawo nga kaniadto naglutos sa mga magtotoo ni Jesus, karon gilutos tungod sa ngalan ni Jesus. Pagkanakong panalangin kini, nagampo siya ug miawit og mga himno alang niini. Ang uban kaninyo nagantos ba? Magampo siya. Nagkalipay ba ang uban kaninyo? Mag-awit siya sa mga Salmos. Santiago 5:13. Tungod kay adunay mga pag-antos ug kalipay. Sila nagampo ug miawit og mga himno ngadto sa Dios. Unya nang abli ang maputahan sa bilangguan ug nangabadbad ang mga kadena sa tanan. Usa ka milagrong nahitabo sa mga buhat 16 sa dihang si Pablo na bilanggo ang magbalantay sa bilangguan ug ang iyang pamilya na luwas. Ubisan asa siya dadon, siya nagwali sa ebanghelyo. Sa diha nga siya gusto nga moadto sa Roma aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo, unsang iyang gibuhat? Wala siya gipadala isip misyonaryo. Bisan pa niana, siya adunay Romanhong lungsuranon, bisan tuod siya usa ka Hudyo. Mudangop ako kang Cesar, mga buhat 25:11. Wala siya miadto sa Roma aron sulayan, kundi lay aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo didto. Nagsangyaw siya sa ebanghelyo didto sulod sa duha ka tuig. Bisan pa sa kadugayan na himo siyang martir. Siya usa ka bantugan nga tawo. Tan-awa ang kinabuhi sa mga tawo nga nagalagad sa Ginoo kaniadto. Ang mga leader sa Israel, mga propeta ug mga apostoles sa bagong tugon. Wala ba sila nagpakita kanato sa ehemplo sa kinabuhi nga nagsalig sa Ginoo? Diin ba magagikan ang akong tabang? Nagagikan kang Jehova. Verse 3, awit o Salmo 121 verse 3, dili niya itugot nga mahidalinas ang imong mga tiil, siya nga nagbantay kanimo dili mahatag pilaw, siya nga nagabantay kanimo dili mahatag pilaw. Samtang naglawig siya sa dagat sa Galilea, kalit nga miabot ang unos. Sa Biblia, ang kini nga katubigan gitawag nga dagat sa Galilea. Apan sa pagkatinuod, kini usa ka lanaw. 210 metros kini kalawom kaysa dagat sa Mediteraneo. Milawig usab ako sa dagat sa Galilea. Ang tubig kalmado samtang ako mitabok, apan unya, samtang ako nag-ihaw og usa ka isda nga nakuha gikan sa dagat sa Galilea nga gitawag og Peter's fish, kalit nga miabot ang unos. Sa unsang paagi mapurma ang bagyo sa lanaw, niadtong panahona, walay makalawig. Sa dihang mihuros ang hangin, gikan sa bukid sa Hermon, nga dili layo, kalit nga miabot ang unos. Bisan sa ingon nga krisis, gitipigan sa Dios ang matinun-an. Si Jesus natulog sa sakayan sa panahon sa unos, di ba? Ang mga tawo sa sakayan maoy hanas nga mga mangingisda sa Galilea. Apan unsa may ilang mahimo batok sa bagyo. Bisag eksperto sila sa pagpangisda, walay bili. Murag malunod ang imong sakayan bisan unsang orasa. Apan ang mga tinun-an nakakita nga si Jesus na hinanok sa pagkatulog. Mingon sila sa usa nga natulog sa sakayan nga ilang gipukaw si Jesus. Ginoo, palihog pagmata, naa kita sa dakong kakuyaw. Ginoo, palihog pagmata, naa kita sa dakong kakuyaw. Carest thou not that we perish? How canst thou lie asleep when each moment so madly is threatening a grave in the angry deep? Ug gibuka sa Ginoo ang iyang mga mata ug mingon nganong nangahadlok man kamo. Ginoo, dili ba nimo kini makita? Sa unsang paagi dili kita mahadlok karon? No water can swallow the ship where lies
the master of ocean and earth and skies. Sa unsang paagi matulon sa dakong balod ang sakayan, di inatulog ang Ginoo. Kung nasayod pa ang mga tinun-an, nalingaw na lang unta sila ni adtong magutlo ang pagsaka kanaog sa sakayan uban sa mga balod. Na ako'y nasinati nga bagyo samtang nagsakay ko sa barko sa habagatang baybayon. Abi na kog mamatay na ko, murag malunod ang sakayan bisan unsang orasa. Naghuna-una ko unsa ang mahitabo kung malunod ang sakayan. Adunay mga life jacket apan akong namatikdan nga kinigilak. Naghuna-una ko unsaon ako pag-abli kung adunay emergency. Ug unya nakita nako nga adunay usa ka tawo nga nagbilin sa usa ka pala sa duol. Mao nga nakahunaw ko gamito nako ang pala sa pagguba sa kandado ug pagkuha sa mga life jacket. Apan unya nabalaka ko, unsa kaha kung kulang ang mga life jacket para sa tanan? Unsa may mahitabo kaha kanako? Naapoy nagbilin og plastic nga sulanan sa lana sa duol. Mao nga ako nakauna-una kung lisod na ang sitwasyon, kuhaon ko kana og gamiton aron mulutaw. Naanak ko'y tibok plano sa akong hunahuna. Nagtuog yun ko nga mamatay nako, apan nakadunggo mi nga luwas. Kung nasayod ako nga dili malunod ang sakayan, malingaw gayud ako sa pagsaka ug pagahulog sa sakayan tungod sa mga balod. Sama niini sa usa ka gubat, basta dili ka mamatay, makapahinam. Unsa o kinsa ang makapalunod sa sakayan kung naa si Jesus didto? Apan ang matinun-an wala mahibalo niini. Si Jesus mibangon og mingon, Marcos chapter 4 verse 39, humilom ka, humunong ka. Ug unya ang mga nag-urong nga mga balod mikalma dayon og mihunong. They all shall sweetly obey thy will, peace be still. Peace be still, they all shall sweetly obey thy will. Peace, peace be still. Ug unya mikalma ang mga balod. Natingala ang mga tinun-an ug maingon kinsa ba kini nga bisan ang mga hangin ug ang mga dagat nagsunod kaniya. Kinsa kini? Siya ang magbubuhat sa tanan pinaagi sa iyang pulong. Gingon nga ang langit ug ang yuta mahanaw apan ang iyang mga pulong dili. Sa dihang miingon siya sa universo hunong, ang tanan nga nagalihok mihunong. Sa diha nga ako magtawag niini, kini manindog sa tingob. Isaías kapitulo 48 bersikulo 13. Siya kini ang mga tinun-an wala mahibalo niini kaniadto, kauban nato siya unsay angay natong kabalak-an. Bisan unsa pang metabo dili kita angay mabalaka apan kita nabalaka. Unsa ang kalainan tali sa masulub-on ug kabalaka? Wala ta mahadlok, ang Ginoo nagagahom sa tanan. Apan kung kita moingon nga kinabuhi sa pagtuo, kasagaran moingon ta nga kita tinuod nga nagtuo ug nakahibalo sa Biblia. Apan ang problema kay nasabtan ra nato kini sa atong mga hunahuna. Napakyas ta sa pagkonekta niini sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Mugahintag panahon pag-usab aron balikan ang atong nakatunan sa nangagi. Gusto na kong tapuson ang pagtulunan niini nga wali, ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo. Baliko nato ang Matthew chapter 6, ipadayon nato ang pagtuon. Matthew chapter 6 verse 12. Ug pasayloon mo kami sa among mga utang sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Ug dili mo kami pagdadun sa panulay kun dili luwason mo kami sa kadautan. Kini nga bersikulo dili simple ug pasayloon mo kami sa among mga utang sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Alang ni adtong luwas nga nakasabot ug mituo sa grasya sa Dios, sumala sa Hebreo 9:12, sa Jesus nakatuman sa walay katapusan nga katubsanan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Ang walay katapusang katubsanan nagpasabot nga gipas-an ni Jesus ang tanang sala gikan sa nangagi karon ug bisan sa sala nga atong nahimo hangtod sa kamatayon. Lakip na ang sala sa tanang tawo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pinaagi sa pagkamatay sa krus, ang iyang dugo giula ug ang tanang sala gipasaylo hangtod sa kahangturan, dili ba? Ang tanan nga mga buhat nga iyang gibuhat sa pagluwas kanato mao ang grasya.
Atong nasabtan ug mituon ni ana nga grasya pinaagi sa pagpaminaw sa pulong. Kita naluwas pinaagi sa pagtuo. Ang pagkaluwas, ang pagpasaylo sa atong mga sala, ug ang pagpakatawo pag-usab nagpasabot sa samang butang. Pinaagi sa pagpaaga sa iyang dugo sa dihang siya namatay, ang Ginoo sa kangturan mitubos sa atong mga sala. Tungod kay ang atong mga kalag gipasaylo na. Iya kitang giluwas gikan sa tunglo ug paghukom nga angay kanato tungod sa atong mga sala. Apan bisan ang mga naluwas, naa gihapon ang ilang orihinal nga kinaiya nga wala gihapon mausab, dili ba? Maayo pa unta kung ang atong karaan nga kinaiya gikuha na dayon sa dihang kita naluwas, apan kini nagpabilin. Kung mao, unsay angay natong buhaton? Bisan kung kita adunay daan nga kinaiya, human kita makabaton sa kaluwasan, ang balang espiritu moabot kanato ug mag-usab sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa iyang mga pulong. Ang balang espiritu nagbag-o kanato. Ang Ginoo, ang Espiritu Santo nagtanom sa atong kasing-kasing ang kinaiya ni Kristo. Ang pagtubo sa pagtuo sa usa ka tawo nagpasabot ngang iyang daan nga kinaiya maluya ug anam-anam nga mamatay samtang ang kinaiya ni Kristo motubo ug matuman. Busa, sa diha nga ang imong hugot nga pagtuo motubo, sa diha nga ang kinaiya sa Ginoo mapurma diha sa imong kasing-kasing, ikaw mamahimo nga mabuhi nga halos walay sala. Kinahanglan ba gayud nga makasala? Bisan pa nga niya kita niining kalibutan nga puno sa sala, mahimo natong mabuntog ang sala. Ang sakayan naglutaw sa tubig, apan ang tubig dili makasulod sa sakayan, sa dihang ang tubig mosulod ang sakayan malunod. Ang mga isda nagpuyo sa parat nga dagat, apan ang isda dili parat. Bisag nagpuyo ta niining makasasalang kalibutan, ang sala kinahanglan nga dili mosulod sa atong kasing-kasing, pinagi sa pulong ug sa Espiritu Santo. Aduna kitay gahom sa pagbuntog sa sala. Busa tungod kay anam-anam na kitang giusab, mahimo kitang magkinabuhi nga halos walay sala. Apan ang karaan nga wala pa mausab nga kinaiya nagpabilin, busa kung dili kini masabtan, ang kasing-kasing dili mausab. Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mabutang o hilabihan gayud pagkadautan. Wala gihapon kini nausab sa hingpit. Ana gihapon ang kahakog, pagdumot, kasuya ug daghan pang nahibilin sa atong karaan nga pagkatawo nga makita sa atong kasing-kasing, huna-huna pulong ug lihok. Ingon nga resulta makahimo kita og sala nga wala mahibalo niini o nahibalan o wala makabantay niini. Wala kini nagpasabot nga okay na ang pagpakasala. Dili ta angay magpakasala, apan ang responsibilidad sa pagpakasala ana gihapon kanato. Usay dili nato kini maamguhan. Busa unsa ang may tabo sa ingon nga sitwasyon? Atong tan-awon sa makadiyot ang Juan chapter 8 verse 11. Sa Juan chapter 8 verse 11, ug siya miingon wala Ginoo, ug si Jesus miingon kaniya, bisan ako dili usab maghukom sa silot kanimo. Lumakaw ka ug sukad karon, ayaw ra gayud pagpakasala pag-usab. Dinhi ang babayi nga nadakpan sa pagpanapaw gidala sa atubangan ni Jesus. Ang mga Hudyo namunit og mga bato ug misulti kaniya. Juan 8:5, og sa kasuguan si Moses nagsugo kanamo sa pagbato sa mga maingon ini. Busa ikaw unsay igaingon nimo? Kung gusto nila patyon siya, gibuhat na unta nila. Apan nganong gidala nila ang babayi sa atubangan ni Jesus? Gusto nila nga sulayan si Jesus aron mabitik siya. Nganuman, kung si Jesus maingon nga batuon siya sumala sa balawd ni Moses, sila ubos sa pagmando sa Roma ug walay usa nga adunay otoridad sa paghukom kang bisan kinsa. Ang gobernador si Pilato nga gipadala sa Roma mao ang maghukom niining panahona. Ug kung wala ang iyang hukom, walay usa nga masentensyahan sa kamatayon. Busa kung si Jesus maingon nga batuon siya makalapas sa balaod sa Roma. Unya si Jesus may himong mahukman, apan kung si Jesus maingon nga dili siya batuhon, siya makalapas sa balaod ni Moses. Ilang gihimo kining malimbungong plano sa pagsulay kang Jesus. Apan mitubag si Jesus, verse 7, kadtong walay sala kaninyo pasagdi nga maoy mo una pagbato sa bato kaniya.
Aduna siya naisulat sa yuta ug miingon siya pag-usab kadtong walay sala kaninyo pasagdi nga maoy muuna pagbato sa bato kaniya. Wala kita may balo kung unsa iyang gisulat tungod kay ang Biblia wala maghisgot niini. Kung kita mo barog sa atubangan sa Ginoo makapangutana ta unsa man ang imong gisulat, siya motubag apan makatag-an na kita karon. Iyang gisulat ang tanan nga nagdumot sa igsuon mamumuno. Mahimo unta nga gisulat ni Jesus kini nga mapulong sama sa Matthew chapter 5. Kadtong nagatanaw sa usa ka babayi sa pagkaibog kaniya, nakapanapaw na kaniya sa iyang kasing-kasing. Wala ba mo'y sala? Kadtong walay sala kaninyo, pasagdi nga maoy muuna sa pagbato sa bato kaniya. Gikan sa tigulang nga laki, gitagsa-tagsa nila pagbuhi ang mga bato nga ilang gikuptan. Sa kadugayan bisan ang mga batan-on mibiya. Kinsa ang walay sala, ang makasasala nga takos mamatay alang sa iyang kaugalingong sala, walay katungod sa paghukom sa laing makasasala. Nganong ang mga hamtong ang unang mibiya, tungod kay nakahimo sila og mas daghang sala sa ilang kinabuhi. Nagtagsa-tagsa sila nga mibiya og sa katapusan, tungod kay walay usa nga walay sala, silang tanan naghulog sa mga bato o mibiya, nahilom ang palibot. Nahadlok ang babayi nga basig batuon siya hangtod mamatay. Sa Jesus maingon, verse 10, "Babayi, hain na ang imong mga magsusumbong, wala bay tawo nga mahikom sa silot kanimo?" Ug siya ming tubag, John 8:11, "Wala, Ginoo. Busa unsay angay mahitabo? Kay ako raman ang walay sala, piyo nga ang imong mga mata." Ug kinahanglan iyang batuon ang babayi apan hinuon siya mingon, "Bisan ako dili usab maghukom, ang Ginoo ra ang adunay katungod sa paghukom." Apan nganong nakaingon man siya nga dili niya hukman kining makasasalang babayi, "Ako ang magbayad sa imong mga sala imbis ikaw. Ako mamatay alang kanimo aron ikaw mapasaylo, bisan ako dili usab maghukom." Wala niya ginalapas ang kasuguan imbis gipahayag niya kini, "Ako mamatay alang kanimo aron ikaw maluwas sa sala." Lumakaw ka ug sukad karon ayaw ra gayud pagpakasala pag-usab. Ang rason nganong gipasaylo niya ang atong masala aron dili na kita makasala pag-usab, husto ba? Wala siya mingon okay ra makasala kung di gayud nimo mapugngan. Kadtong nakadawat sa kaluwasan, kinahanglang dili na makasala pag-usab. Apan tungod sa daang pagkatawo nga wala pa mausab sa hingpit, makahimo gihapon kita og sala. Sa atong kasing-kasing, hunahuna, pulong ug buhat, usahay kabaluta ug usahay dili nato maamguhan. Unya unsay may tabo, bisan kung kita makasala, ang rason ngano nga kita dili malaglag kay ang Ginoo wala lamang nagtuman sa walay katapusan nga katubsanan, apan siya usab nagampo alang kanato hangtod karon. 1 John chapter 2 1 John chapter 2 verse 1. "Mga anak ko, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron dili kamo managpakasala, apan kung may uban nga makasala, may manlalaban kita uban sa Amahan, si Hesukristo nga matarong." Kung may uban nga makasala, ginaingon kanato nga nakadawat sa kaluwasan, dili na unta kita magpakasala. Apan kung may uban nga makasala, may manlalaban kita uban sa Amahan. Si Jesus nga namatay alang kanato ug nabanhaw, karon nag-ampo alang kanato atubangan sa Dios, siya mao ang atong manlalaban. May manlalaban kita uban sa Amahan, si Hesukristo nga matarong. Ang Ginoo dili lamang mopasaylo sa mga sala nga atong nahimo, apan siya usab nangamuyo alang sa mga sala nga atong nahimo sa umaabot. "Amahan, dili ba ako namatay alang sa sala ni adtong tawhana? Tan-awang akong dugo ug ang Dios mo ilani ini, oo husto ko na." Tungod kay Jesus nagpataliwala alang kanato, dili kita mamatay bisan kung kita mapakyas, nasabtan ninyo. Karon atong tan-awon ang Hebreo chapter 7 verse 25. Atong basahon ang Hebreo chapter 7 verse 25, "Busa usab siya arang makaluwas sa hingpit gayud kanila nga nagduol ngadto sa Dios, pinaagi kaniya, sanglit siya buhi sa gihapon aron sa pagpangamuyo alang kanila."
Busa usab siya arang makaluwas sa hingpit gayud kanila nga na nagduol ngadto sa Dios pinaagi kaniya. Kaniya nagtumong kang Hesus. Kita makahimo sa pagduol sa Dios pinaagi sa kaayo ni Hesus. Kita sa kanunay mosalig kaniya sa diha nga kita moduol sa Dios nganuman kay bisag maluya ta ug makasala ang Ginoo nagampo alang kanato aron dili na kita malaglag. Siya arang makaluwas sa hingpit gayud kanila nga na nagduol ngadto sa Dios pinaagi kaniya sanglit siya si Hesus buhi sa gihapon aron sa pagpangamuyo alang kanila. Kanunay siyang buhi dili lang kay gipasaylo ang atong mga sala hangtod sa kangturan apan nagampo usab siya sa mga sala nga atong nahimo hangtod karon. Dili ba kini usa ka butang nga tinuod nga pasalamatan mao ni ang rason nganong dili na ta malaglag pa. Apan wala ka na magpasabot nga okay ra ang pagpakasala apan kung makasala ang usa ka tawo nga luwas unsay mahitabo naghimo kini og problema sa iyang pagpakig-uban sa Dios. Ang relasyon tali samahan og anak nabugkos sa kinabuhi. Kung ang anak mo tawag og papa, ang amahan mo tubag unsa man kana akong anak ug sila adunay panag-uban tali kanila. Apan kumusta kung ang anak mosupak sa iyang amahan ug mobuhat og dautan? Nagbag-o ba kini sa ilang relasyon? Wala. Ang amahan dili moingon dili na ti kaanak ug dili tangtangon ang anak isip miyembro sa pamilya. Ang ilang relasyon wala mausab apan ang ilang panag-uban naguba. Ang amahan na suko ug miingon ikaw bataa ka. Ang bata naghuna-una, nahadlok ko. Apan unsay angay niyang buhaton, naguba ang ilang panag-uban. Dili siya makabiya ni ini nga ingon ni ana. Kinahanglang moadto siya sa iyang amahan ug moingon nga pa nasayop ko palihog pasaylo ako. Muhilak man siya o dili siya sa tinuod nag-ingon nga dili ko na kinibuhaton pag-usab. Unya bunalan ba siya sa iyang amahan hangtod mamatay? Dili. Moingon siya nga sige nakasabot ko. Ang isyu mao ang sayop. Apan ang mas importante mao ang matinud-anon nga pag-angkon sa bata sa iyang bakak nga nabuhat. Busa ang amahan mo ingon, okay ayaw ka balaka, gipasaylo ko na ikaw. Atong tan-awon ang unang Juan chapter 1 verse 5. Unya ang panag-uban gipahiuli unang Juan chapter 1 verse 5 og kini mao ang balita nga hingdunggan namo gikan kaniya o ginamantala namo kaninyo nga ang Dios mao ang kahayag o ganiya wala gayud ing kangitngit busa ang Dios kahayag. Ang atong amahan nga Dios kahayag, ang sala kay kangitngit. Dili ba makabadayag ang kangitngit sa presensya sa kahayag o kaniya wala gayud ing kangitngit? Kung moingon kita nga may kaambitan kita uban kaniya, pakig-uban sa atong Dios nga amahan. Sa English gitawag kini og fellowship. Ug nagalakaw kita diha sa kangitngit. Nagabuhat og sala, ang makasasala nagadumot sa kahayag. Sa kangitngit naningkamot sila sa tago nga paghimog sala. Ang makasasala nakurat sa dihang kalit nga naladlad sa kahayag, dili siya gusto og kahayag. Kung og nagalakaw kita diha sa kangitngit, nagabaka kita og wala kita magabuhat sa kamatuoran. Kung umingon kita nga may kambitan kita uban kaniya ug nagalakaw kita diha sa kangitngit, nagbaka kita ug wala kita magbuhat sa kamatuoran. Verse 7, apan kung maglakaw kita diha sa kahayag, maingon nga siya naa sa kahayag, may kaambitan kita sa usag-usa ug ang dugo ni Jesu-Kristo nga iyang anak, nagahinlo kanato gikan sa atong sala. Ug naglakaw kita diha sa kangitngit, sa ato pa bisan kung adunay sala, kini gitago. Kini mao ang naglakaw diha sa kangitngit. Dili nimo kinahanglang buhaton kini. Ang Dios nagtan-aw kanato. Ipadayon ba nimo kini? Ang Kristohanong kinabuhi mao ang pakig-uban sa Dios. Sa dihan kita adunay pakig-uban sa Dios, kita usab adunay pakig-uban sa mga tawo nga adunay pakig-uban sa Dios. Efeso 4:3 nga magtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu. Ang panaghiusa mao ang panag-uban kanato. Ang naluwas nga tawo adunay pakig-uban sa mga balaan. Wala siya maginusara sa kinabuhing Kristohanon. Makita kung luwas ba siya kung makig-uban siya sa mga balaan o wala. Maong mangadto ta og mag-fellowship. Kung magtapok ta, mangadto ta og mag-fellowship dayon. Ang panag-uban nagsugod na.
Natapos na ang panag-uban. Dili kini ini, ang panag-uban walay sinugdanan o katapusan. Sa dihang kita naluwas, ang panag-uban nagsugod ug kini magpadayon hangtod sa hangtod bisan kung kita moadto sa Ginoo. Fellowship kini uban sa Ginoo. Ang panag-uban dili lang sa pagpangaon o paglingaw-lingaw, apan labaw pa niana kini mao ang pakig-uban sa Ginoo. Sa diha nga kita adunay pakig-uban sa Dios, kita usab adunay pakig-uban sa mga tawo nga adunay pakig-uban sa Dios. Kini usa ka love triangle o gugma tali sa tulo. Kung kita makasala, ang atong pakig-uban sa Dios maputol. Bisan pa nga nawad-an ko sa akong pakig-uban sa Dios, ako moingon gihigugma ko gihapon ang kaigsuonan kini usa ka bakak. Nagabaka kita ug wala kita magabuhat sa kamatuoran. Apan kung magalakaw kita diha sa kahayag, maingon nga si ana sa kahayag, may kaambitan kita sa usag-usa ug ang dugo ni Kristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Tan-awa kini nga bersikulo pagayo. Apan kung maglakaw kita diha sa kahayag, maingon nga si anaa sa kahayag, maunay giingon, maglakaw kita diha sa kahayag, wala kini magpasabot nga ang Kristiyano dili na gayud makasala. Apan ang sala sa Kristiyano gipadayag diha sa kahayag, ang tawo nga nakasala og nagtago niini naglakaw sa kangitngit. Ang maglakaw sa kahayag kini nagpasabot nga ang usa ka balaan nakasabot nga siya nakasala ug naghinulsol niini. Unya kita adunay pakig-ambitay sa usag-usa sa matag higayon nga kita adunay panag-uban sa Dios, kita adunay panag-uban sa usag-usa. Kinahanglan nimong masabtan kini pagayo. Adunay ubang mga tawo nga walay pakig-uban sa Dios apan sila suod sa usag-usa. Ang kalibutanon nga mga tawo maayo niini. Kita adunay panag-uban sa mga tawo nga adunay panag-uban usab sa Dios. Kini mao ang balaan nga panag-uban. Kung magalakaw kita diha sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag. Kini nagpasabot sa usa nga nagalakaw diha sa kahayag, ang bakak gipadayag ingon nga usa ka bakak o kinahanglan nga isalikway kini ug magkinabuhi sa usa ka kinabuhi sa pagsunod sa kamatuoran. Kung kita makasala, kita kinahanglang mobiya dayon. May kambitan kita sa usag-usa ug ang dugo ni Jesucristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Ang sala niini nga bersikulo mao ang sala human sa kaluwasan. Nagalakaw sa kahayag, nagpasabot nga giangko nato ang atong mga sayop ug ang dugo ni Jesucristo nga iyang anak naghinlo kanato gikan sa tanang sala. Dinhi kini nag-ingon nga ang tanan nga mga sala apan ang matag sala mas husto. Sa English, kay every sin matag sala, kay napasaylo na ang tanan natong sala maong lahi na ang masala human sa kaluwasan. Kita makasabot ni ining paagiha gikan sa tanang sala, matag sala. Kita nahinluan kung kita mobalik ug mopahayag ang Dios mopasaylo kanato. Sa verse 8, 1 John chapter 1 verse 8, kung umingon kita nga kita walay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug walay kamatuoran dinhi kanato. Kung umingon kita nga kita walay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon, ang mga luwas adunay maayong konsensya. Dili nato tikasan ang atong mga konsensya. Walay kamatuoran dinhi kanato. Kung mamakak kita, ang kamatuoran mawad-an sa gahom niini. Kung isugid nato ang atong masala, atong basahon sa verse 9. Kung igasugid nato ang atong masala, matinumanon ug matarong siya aron pasayloon kita niya sa atong masala ug pagahinluan kita niya gikan sa tanang kadautan. Kung igasugid nato ang atong masala, kung kita mobiya, matinumanon ug matarong siya aron pasayloon kita niya sa atong masala. Mupasaylo sa masala human sa kaluwasan ug pagahinluan kita niya gikan sa tanang kadautan. Ang atong masala dili lamang gipasaylo apan gilimpyuhan usab sa kamatuoran ug nagtabang kanato nga dili na makasala pag-usab. Busa, kinahanglan hingpit kitang maghinusol ug mobiya sa mga sala nga nahimo human maluwas. Dili nato sulayan nga itago kini. Usa ka bug-os nga bakak ang pag-ingon nga gihigugma nato ang atong maigsuon kung nakasala ka. Unsang klase sa panag-uban kana? Ang mga tawo sa kalibutan nakahimog tanang klase sa sala apan daghan sila gisulti
ug nagpakaron ingnon nga matarong. Walay kaulaw, apan dili nato kinibuhaton tungod kay anaa kita sa kamatuoran. Ang balang espiritu mao ang espiritu sa kamatuoran, busa dili kini mulihok sa sala. Mahimo kitang masayop apan kinahanglan nga kita mobalik. Sa dihang ang atong pakiguban sa Dios mapasiguli, ang Dios mopasaylo kanato sa atong masala. Pagahinluan kita niya gikan sa tanang kadautan. Ang pulong nga pagahinluan nagpasabot nga ang Dios mupapas bisan sa kasing-kasing nga makasasala ug mutabang kanato sa paglakaw diha sa kamatuoran. Samtang nagstorya ko, nilabay ang panahon busa akong hunahuna, muundang nako. Kinahanglan akong buhaton kini sa makausapa. Dili na ako mapugngan tungod kay makalingaw ang pagtuon sa pagampo sa Ginoo. Dili ba? Busa magampo kita sumala sa pagampo sa Ginoo kada adlaw. Ug magampo nga mamalandong sa matag pulong. Magampo ta? Maluloyon nga amahang Dios ginatun-an namo sa lalom ang among nasabtan ang pagampo nga gitudlo sa Ginoo. Mituo kami nga ang Dios mao ang among amahan o Ginoo. Ang amahan naminaw sa among pagampo. Palihog tabangi kami nga magpuyo sa nabili namong kinabuhi nga takos isip mga anak sa Dios. Kami nagtuo nga ang mga kaigsuonan nga nagtawag sa Dios ingon nga amahan tinuod nga nahigugma sa Dios ug ang maigsuon nagsunod sa pulong ug nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios ug ang balaang panag-uban natukod ug ang Ginoo naglihok dinhi kanamo. Kung adunay bisan unsang kangitngit o tinago nga sala sa among mga kasing-kasing ug kinabuhi, palihog tabangi kami nga mahibal-an kini ug limpyuhan kami pinaagi sa gahom sa dugo sa Ginoo. Nga kami mabuhi sa nahibilin sa among mga kinabuhi alang sa kabubuton ug himaya sa Dios samtang kami naglakaw diha sa kahayag sama sa Dios diha sa kahayag. Pangunahi o giyahi kami misalig sa imong pulong ug gahom sa tibok namong kinabuhi, among giampo kini sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen.